Madayo nga adlaw Matinians, Marso 16, 2024, karong adlaw. Ako si Josh Eric Gelgis. Uban ni kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan. Ubos administrasyon ni Mayor Michelle Nakpilrabat. Ug aniya ang atong mga headlines. Mga disgrasya sa alternate route Pataragona natala. SK chair sa probinsya disqualified tungod sa premature campaigning. Bagong montar na artificial reef sa Puhada Bay, hugot nga ginabantayan. Bangsamoro Youth Association nakadawat og dugang mga ekipo. Sa sports, empleyado sa Mati LGU daog sa palumba sa bisikleta sa Davao City. Ug sa feature, pagpanirbisyong way puas sa usa ka BHW sa Barangay Science. Kana ug uban pa sa pagbalik sa Ang Mati karon. Boa noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão. Povo, que eu cheguei. Mais outra. Boa noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez apresenta meu baianão. Mati is where to be. Make it Mati. Maganahay nga di. Kabay gustong isumbong nga problema sa inyong barangay? O di ka proyektong kinahanglan ninyo nga wala nga tagad? Kung kamo nangitag kadangpan sa inyong suliran, i-report na kana sa Ang Mati karon. Kami gadawat sa reklamo, hangyo o bisan pa man unsang mensaheng gusto ninyong madunggan sa lokal nga panggamhanan. I-report na yan. Ipadala lamang inyong mensahe hangyo ug mulo sa atong Facebook page, City of Mati LGU, aron among masibya sa Ang Mati karon. Mamahimo usab kamong magpadala sa inyong video mahitungod sa inyong issue. I-report na yan. Matinians, andam ka ba panahon sa kalamidad? Ang Go Bag usa sa mga alibyo aron kaminusan ang epektong hatod sa kalamidad o emerhensiya. Ali, tabangan ta ka magprepara og Go Bag aron ready ka pirmi. Una, iandam ang sinina ug uban pang bisti nga magamit sulod sa duha hangtod tulo ka adlaw. Pagkaong di dali mapano sama sa dilata, biskwit, noodles ug uban pa. Tubig mainom, kutsara, tinidor,
plato ug plastic bags. Toiletries sama sa toothbrush ug toothpaste, sanitary napkin para sa mga babae, sabon ug shampoo, hand sanitizer ug alcohol. First aid kit sama sa band-aid, mga tambal, ointment para sa mga samad, maintenance medication kung naa. Survival kit sama sa pocket knife na dunay can opener, flashlight ug posporo o lighter, ug pito. Mga gadget sama sa radyo, battery, power bank, charger ug extension cord. Human kini tanan maandam, ibutang kini sa bag na dili dali mabasa. Ang go bag ibutang sa butanganan na dali ra makita. Hinumdumi, mas luwas ang taong andam. I-ready na ang inyong mga go bags, Matinians. Kabalo ka ba? Nga otomatikong kansilado ang klase sa mga eskwelahan kung adunay bagyo, kusog nga pagulan, baha, ug kusog nga linog. Subay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Otomatikong makansela ang klase gikan preschool hangtod grade 12 kung adunay na issue na tropical cyclone wind signals. 1, 2, 3, 4 o 5 gikan sa pag-asa o ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Gawas sa bagyo, otomatikong kanselado sab ang mga klase kung adunay gi-issue ang pag-asa na orange ug red rainfall warning. Mamahimo sab na magsuspende og klase ang lokal na panggamhanan tungod sa pagulan bisan og walay warning gikan sa pag-asa. Samtang otomatikong makansela sab ang mga klase kung adunay flood warning gikan sa pag-asa. Makansela o masuspende sab ang mga klase bisan og walay flood warning sa pag-asa kung kini gimando sa lokal na panggamhanan. Sa panahon sa linog, otomatikong makansela ang mga klase kung lapas sa intensity 5 ang gideklara sa PHIVOLCS nakakusgon sa linog. Samtang mamahimong ikansela sa lokal na panggamhanan o mga school principal ang klase kung adunay linog na baba sa intensity 5 ang kakusgon. Kini nga polisiya mausab ang ginasubay sa Commission on Higher Education CONCHED. Karon, kabalo na ka! Luyo sa nagapadayong rehabilitation sa alternate route gikan sa barangay Tagabakid padulong sa munisipyo sa Tarragona, padayon usab ang pag-antos sa mga biyahero gumikan sa kadelikado sa maong dalan. Ubay-ubay na ka mga disgrasya ang natala sa pipila ka semana. Si Nash Tiguelo sa report. Pipila ka mga disgrasya sa sakyanan ang nahitabo matod pa sa alternate route sa Tagabakid padulong Tarragona. Sa Facebook post sa usa ka Eric Umbaligan, usa ka multicab ang natumba sa kilid sa dalan samtang galata sa maong alternate route ni adtong Marso 10. Ang disgrasya nahitabo bisan pa man og walay ulan o guga ang maong dalan. Subay sa video, nag-ikis-ikis pa una ang dagan sa sakyanan, una kini matumba. Angol sa panghitabo ang wala mailhing mga pasahero. Sa Marso 12, usa ka ambulansyang matod pa na ungot sa taas nga bahin sa alternate road, gumikan sa kalapok sa dalan. Samtang laing netizen usab ang nagpakitabang sa DPWH, gumikan kay dunay dakong truck nga naungot usab sa maong dalan. Tungod sa nagpadayong pagbago-bago sa panahon, nagpahimangno ang mga otoridad sa mga biyahero na mangita na lang og una og laing alternatibong pamaagi sa pagbiyahe gikan Mati padulong Tarragona ug vice versa. Aminado ang DPWH sa rehiyon nga naglisod sila sa pag-rehabilitate sa alternate route tungod sa nagpadayong pag-ulan-ulan. Kung kamo gikan sa Davao ug padulong kamo sa East Coast sa Davao Oriental, mamahimo kamong moagi sa Compostela sa Davao de Oro, gawas didto sa Katiil sa Davao Oriental. Kini si Nash Tiguelo para sa Ang Mati karon. Gidisqualify sa Commission on Elections ang usa ka sangguniang kabataan chairperson dinhi sa probinsya sa Davao Oriental tungod sa premature campaigning. Apan giklaro sa COMELEC nga mamahimo pang moapila ang maong opisyal. Si Jilbis Jean Patalingog sa detalye. Usa ka elected nga sangguniang kabataan kun SK chairman sulod sa probinsya sa Davao Oriental ang nalambigit sa kontrobersya tungod sa paglapas sa Section 80 sa Omnibus Election Code nga naglangkob sa premature campaigning atul sa barangay ug sangguniang kabataan election period sa miaging tuig. Ang diskwalifikasyon nagsumikad sa usa ka formal nga reklamo nga gisangat batok sa maong opisyal nga gisuportaan sa konkretong ebidensya mahitungod sa pagbuhat og mga kalihukan nga wala pa ang
opisyal nga panahon sa kampanya. Bisan pa sa pag-atubang sa reklamo ug pagsunod sa tukmang proseso sa investigasyon, ang tubag sa opisyal gikonsiderar nga dili epesyente sa Commission on Elections kon COMELEC Division nga nagdumala sa kaso. Human niini, nakahukom ang COMELEC Division nga i-disqualify ang opisyal sa paglingkod sa katungdanan. Sumala sa COMELEC ang desisyon sa pag-disqualify dili basta-basta nga gihimo. Kini gibase sa igo nga ebidensya nga girepresentar og misunod sa gilatid nga due process. Apan gihatagan ang opisyal og espesipikong panahon sa pag-apilar sa desisyon sa COMELEC. Aduna kini kapilian sa pag-apilar sa desisyon sulod sa gihatag nga time frame. Kung walay aksyon nga himuon sulod sa gitakdang panahon, ang resolusyon mahimong final og executory. Kini nga panghitabo nagpasiugda sa kamahinungdanon sa pagsunod sa mga balaod ug regulasyon sa eleksyon. Kini si Jilbis Jean Patalingog para sa ang Mati karon. Human sa malampuson nga pagplastar sa mga artificial coral reefs sa ilalom sa kadagatan sa Pujada Bay sa miaging bulan, gihingusgan sa pipila ka mga ahensya sulod sa dakbayan ang proteksyon sa mga bahura isip usab tabang sa marine biodiversity nga nakapalibot niini. Ania ang report. Managlahing mga ahensya ug organisasyon ang nagkahiusa alang sa pagpatunhay ug pagpanalipod sa mga bahura ingon man artificial coral reefs nga gibutang sa kadagatan sa Pujada Bay sa miaging bulan sa Pebrero. Kini na kolaborasyon gilangkuban sa Reefs, Mama Earth Foundation Incorporated, City of Mati LGU, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Environment and Natural Resources Region 11, Pendro, City Endro, Coast Guard Station Davao Oriental, Sawom Davao Oriental ug uban pang mga organisasyon nga may pasalig sa pagpreserbar sa kinaiyahan. Ang maong lakang nakaangkla sa Republic Act No. 9147 kon ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act nga nagtumong sa pagkonserbar ug pagprotekta sa mga mananap ug ilang mga Pinoy-anan alang sa kaayuhan sa kinaiyahan. Sumala sa Dorso PIO kaniadtong Marso 12, 2024, malipayon nga gipahibalo ni Ami Ponce kinsa usa ka faculty ug biodiversity researchers sa maong eskwelahan nga nakadani na og mga isda ug laing mga mananap ilawom sa dagat ang mga artipisyal na bahura. Samtang isip pagpanalipod sa marine biodiversity sa Pujada Bay, gipadayag usab ni Ponce pinaagi sa usa ka Facebook post ang importansya sa hingpit na pagbawal sa paglabay og mga basura sa mga creeks ug sapa nga padayong nakadala og hagit sa buhi nga mga bahura sa kadagatan. Ubos sa Article 10 sa City Ordinance No. 394 Series of 2020 kon ang Integrated Ecological Solid Waste Management, adunay silot ang bisan kinsa nga masakpan nga nagalabay og basura sa dili angay nga labayanan sama sa kadagatan. Ang mga artipisyal nga coral reefs usa lamang sa mga produkto sa hiniusang pagpaningkamot sa nagkadaiyang grupo mapalokal man o langyaw aron kahatagan og solusyon ang mga hagit sa polusyon ngadto sa kinaiyahan. Ilabi na sa dakbayan na ginatawag isip City of the Most Beautiful Bays. Sa among pagbalik, Bangsamoro Youth Association nakadawat og dugang mga ekipo. Sa sports, empleyado sa Mati LGU, daog sa palumba sa bisikleta sa Davao City. Ug sa feature, atong ilailahon ang BHW nga nanarbisyong way pua sa Barangay Science. Kana sa pagbalik sa Ang Mati karon. Madayaw na adlaw Matinians, aniya na usab kita sa tong segment na Matinians on the Street. Dinhi lamang sa ang Mati karon. Nagapadayon ang pag-rehabilitate sa alternate road gikan Tagabakid padulong sa munisipyo sa Tarragona. Unang gibana-bana nga mahuman ang pag-rehabilitate sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan halos usa ka bulan na karon wala pa gihapon kini mahuman. Ang DPWH sa Rehiyon 11 ang nanguna sa pag-rehabilitate sa maong alternate road nga usa ka provincial road. Katambayayong sa DPWH 11 ang provincial government ingon man ang City of Mati LGU nga nagsupply sa solar lights sa lugar ingon man fuel sa mga sakyanan. Ang padayong pag-ulan-ulan sa lugar ang usa sa mga gitudlong hinungdan sa pagkadilatar sa maong proyekto. Samtang ang uban nagsugyot nga mangita na lamang og laing alternate road.
Busa, alang sa atong pangutana karong semana, unsa ang imong suhisyon nga angay buhaton sa alternate road gikan sa Tagabakid padulong Tarragona? Tara, uban ni kami og atong sutaon ang tubag sa mga Matinians. O ako'y pangutano ng pinakamayo nga suwestyon, diri gyud Tagabakid to Lukatan nga road. Wanay pila ka kilometro ang umanon diya. Galing kay dako pud og budget. Pero gainan lang sa gobyerno, way dili matrabaho, walay problema og gainan lang sa gobyerno budget. Dere, halos adlaw-adlaw pila ka litro ang fuel nga makuan, igula mo ako to graba, pagulan, wala na mawasaut. Biraw ng kuan, kay subida man. Pero dere, pinakamayo nga kuan, pinakamayo. Pwede ninyo natanawon bisitahan para matanaw gyud ninyo sa katinuod ang akong ipanulti nga pinakamayo nga kuan. Passable road gyud na siya. Para nako no, kay kini nga panghitabo na to, wala na to nigi-expect nga mahitabo gyud. So og maghatag tag suhestyon una, pagipadayon ang maintenance. Ipadayon gyud ni kay normal nga gastuhan gyud ni nato sa gobyerno, gastuhan ni kay wa nay lain alternative nga agyanan, gawas lang ani na pero dakong budget, dugay pud mahuman. Onya unsa og magtrabaho diri way maagi. So dapat ni i-maintain lang ni maintenance ni sa gobyerno onya kanang ang kanang mga disiplina sa tao ba nga sa driver dapat og magsinabtanay pod. Magsinabtanay kay naapoy usahay bisag dili pa pwede paagi sa maintenance nga nag-maintain na imo pugos na naapoy mga madisgrasya. So para nako ang ngayon lang ni tarongon ni plastar sa atong gobyerno kay wa gyud lain solusyon ani nga karsada agihan gyud kay sayang kay kani karon makitaan man ninyo nga nagkalisod gyud ang pag-agi pero tungod kay mao ni ang mohabot gyud sa tuwa sa atong probinsya sa atong munisipyo nga mo tilaw ta aning tilawan sa mga lain nato sa dito sa Luzon mo tilaw tag mga problema dapat tagaan gyud ni maayong pagtagad sa atong gobyerno. Dapat kuan na semento na para di magisal mga tao tukan ba. Magagi. Maglisod magagi kuan gulan lapok. Di kalusot ang mga motor sa kinang luwi kay mo tumba. Tada una kinahanglan nga masimentuhan ang area kay may pinaka kuan kung ingana lang maglisod gyud ang mga sakyanan. O si kadua po nga solusyon para kuan pwede ipadayon ning karsada pahingon dito sa District 1. Na magina sa Lukatan, na nagani sa unahan. Gamay na lang ang bangyod nga para magkita na gyud ang karsada sa District 2 District 1. Mao na pinakadako nga solusyon para maintain na gyud ang sakyanan dili maglisod kay wala may kuan way lisod nga kuan diri nga subida kay ayos na magyud ang karsada kumapadayon na. Angay siya nga semento. Oo, angay jud ang sementohon. Kay gawas pa ana ma'am, kung mag-ulan jud maglapok na siya. Bisag unsaon na siya pagkuan anang mga grader din ha, kanang mga equip din ha. Pag muulan, mukuan jud na siya maglapok. Mao na siya ang kasagaran parehas gahapon no. Bisag taligsik lang to gamay nga ulan, nagkuan jud na siya kuan jud ang iyang lapok nagawas ba. Nya ang mga sakyanan di pud kasubida. So namalik sa mati ang uban nagpagoyod sa grader, ang uban nagpagoyod atong naay sa damdihaa. Sa ako ma'am kay sa ako nga tigagi dira kanang payuhon pa samot kay maglisod kay siya. Ato Nang pasimentohon. pasiminto na nga na ma'am. Basta ayuhon pa kayo siya. Lisod kay labi nagting ulan. Lisod kay dira ma'am, labi naghapon no ning ulan. O daghewa ka subida tungod sa lapok. Maya gina ma'am, repirong gina ma'am kay murag diha nga agianan ron murag critical ba delikado kay tungod sa bahada kayo, subida kayo, nya maglapok-lapok, maglisod ang mga sakyanan. Mao lang na og mo kung kaistorya og ma-repair, pwede gina repirong gyud. Og asa dapit ang repiron diri ba og asa. Mo lang kinahanglan ayuhong gyud ang kalsada kay delikado pud ba nya.
Unay isa nga nagreklamo mga sakyanan. Luoy po ng mga drivers, mga negosyante, mga motorista kay usay sila diha alalayag tulak-tulak unsa diha usay guyuron og makuan labi na may mga karga silang mga kuan. Mga impiktos o mga negosyante dito luoy pud ba. Espalto. Kay para dili na siya mahitak bakan dili na lapok. Dapat gina siya ma-espalto kay para safety ang mga driver o pasahero. Para gyapon simintohon para di na mga tumba ang mga motor para makasaka kay buntod ben adiha. Ayo hingin ang kalsada, siminto. Unya kanang kung napay solusyon nga dili kay hangdonon ang dalan nga kung pwede ana-ana ba. Mas kuan kay kanagod hangdonon kung halimbawa kuan ang brake, mabubuto ang brake, daghay patay. Ug mao kana ang mga tubag sa Matinyans kabahin sa atong pangutana karong semana. Ubani na usab kami sunod semana din lamang sa Matinyans on the Street. Ako si Jelbis Jean Patalinghog. Amping! Usa sa mga produkto na ginahimo sa Bangsamoro Youth Association mao ang pansit bubon. Diin moagi kini og pipila ka proseso gamit ang oyster mushrooms. Isip suporta sa City of Mati, LGU ug Dole, pipila ka mga ekipo ang gi-turnover sa maong asosasyon. Si Jasmine Tia sa report. Pipila ka mga ekipo ang gi-turn over sa City of Mati LGU pinaagi sa buhatan sa Special Program Livelihood Division kon SPLD ug sa Department of Labor and Employment ngadto sa Bangsamoro Youth Association kon BYA kaniadtong Marso 7, 2024 sa Purok Polo, Barangay Bubon. Ang mga gipanghatag na ekipo usa ka cutting-edge equipment, generator houseman, automotive voltage regulator, duha ka stainless steel stable, usa ka unit sa laptop, printer o projector. Gihatag ang mga ekipo sa BYA sa tumong na mas mapadali ug matabangan ang produksyon sa pansit bubon na usa sa mga produktong ginahimo sa BYA. Pinaagi sa mga gihatag ng mga ekipo ug mga gamit, mas mapataas pa ang overall production capacity sa mga BYA. Ang Bangsamoro Youth Association, mapasalamaton sila no labi na sa to ang halangdon nga Mayor Michelle Nakpilrabat sa suporta nga ilahang nadawat. Lipay kaayo sila sa mga materials o equipment nga na-provide sila ha. So dili lang kana naghatag pud ta og mga marketing materials sama sa printers and laptops. So dali na sila ha ang promotion, marketing strategies labi na sa atong social media kay equip na sila o atuan na lang ana is sa special program monitor na lang ta sa ilahang income or sa pilang status o unsa pa ang mga panginahanglan nila nga pwede nato mahatag sa city government. Unang gilusad ang produktong pansit bubon kaniadtong bulan sa Mayo 2023 nga gipanguluhan sa Committee on Livelihood sa BYA. Padayon ang suporta sa City of Mati LGU sa mga livelihood programs di lamang sa BYA, pati na sab sa Women's Association ug uban pa tungod sa pagpaningkamot niini na magbuhat og produkto na makatabang sa mga Matinyans na makahatag og panginabuhian. Kini si Jasmine Tia para sa Ang Mati karon. Midaog sa palumba sa bisikleta didto sa Dakbayan sa Davao ang usa ka empleyado sa City of Mati LGU atol sa gipahigayong Araw ng Davao Celebration sa miaging simana. Si Peter Jan Buencamino sa report. Subay sa selebrasyon sa ika-87 nga pagsaulog sa Araw ng Davao, ang Davao Pobre Bikers Association, kun DAPOBA, nagpahigayon og usa ka road and mountain bike uphill challenge niadtong Marso 9 hangtod 10, 2024 ngadto sa Barakatan, Turil, Dakbayan sa Davao. Ang paugnat sa kusog gitambungan sa nagkadaiyang siklista ug teams nagikan sa mga kasikwit nga munisipyo ug syudad sulod sa Rehiyon 11, diin 13 niining mga miyembro sa City of Mati Cycling Association
kun si MCA nga mga representante sa dakbayan sa Mati nga mao sila. Ang duha ka adlaw nga lumba sa bisikleta gibahin sa duha ka hugna. Diin sa unang adlaw gipahigayon ang Mountain Bike Challenge o Road Bike Challenge sa ikaduhang adlaw nga adunay mga kategorya nga mao ang mosunod. Adunay hilayon nga kapin 11 kilometers ang race course sa lumba sa bisikleta. Diin kampiyon sa Executive Road Bike category ang atong resident ang Mati karon reporter nga si Nash Teguelo, samtang 7th placer Mahika Pia Pikot sa Girl Youth 15 under category ug 10th placer sab si Christy Col Sucubos sa susamang kategorya. Sumala pa ni Nash Teguelo, wala niya damhang nga mamahimong kampiyon sa Executive Road Bike category tungod sa kabisi sa iyang schedule isip usa ka working student apan dako sab ang iyang kalipay tungod biskan pa man sa gamayng panahon nga preparasyon na uli gihapon niya ang kampiyon. Dungang ni Teguelo nga dako ang iyang pasalamat ngadto sa labawng makagagahom sa paggiya kaniya og paghatag og igong kusog sa tanang kompetisyon nga iyang gisalmutan ug gipasalamatan sab ni Teguelo si City Mayor Michelle Nakpilrabat sa suporta na iyang gihatag dili lamang ngadto sa mga siklista apan sa kinatibuk-ang mga atleta sa dakbayan sa Mati. Samtang lahing lumba sa bisikleta, hisubay sab sa araw ng Davao nga mao ang MTB XC Circuit Challenge 2024 ang ipahigayon karong Marso 24, 2024 ngadto sa Sirawan, Turil, Davao City. Kini si Peter Jan Buencamino para sa Ang Mati karon. Lahi gayud ang pag-amuma sa usa ka babayi. Mao kini ang panultihon nga atong kanunay madunggan mahitungod sa kababainan ug sa laktod na pagkastorya dili kini bakak. Sa dugay nga panahon na limitahan ang paglantaw sa katilingban sa kababainhan sa ilahang papel sa komunidad, kung diin pipila lamang ang natagaan og oportunidad nga mulampos ug magpakita sa ilahang kapabilidad. Pero ubay-ubay na ka mga ehemplo nga nagapakita sa kamaayo ug kadasig sa kababainhan ang atuang nakaplagan ug karon atong ilailahon ang usa kanila, si Felisa Campo, BHW, Lector, Women's Association President ug labaw sa tanan usa ka babayi. Anya ang special report ni Albert Louis Villar Jr. Libaong nga dalan, pagduha-duha, init ug ulan. Pipila lamang kini sa mga nasinating kalisod ni Nanay Felisa sa iyahang 40 ka tuig sa pagpanerbisyo sa katawhan sa Barangay Science. Tuig 1984, nagsugod og trabaho isip usa ka barangay health worker si Felisa Campo. Minyo sa 67 anyos sa kasamtangan. Kanunay niya masinati kaniadto ang mga gender stereotypes ug pagduha-duha mahitungod sa kapabilidad sa kababainhan na manarbaho, muhatag man og serbisyo publiko ngadto sa katilingban. Nasinatian gayud niya ang konserbatibong panlantaw sa katilingban kaniadto nga ang mga babayi angay lamang magpabilin sa panimalay nga moatiman niini ug moamuma sa mga anak. Inubanan pa kini sa tumang kalayo sa mga purok na iyahang giserbisyohan ug ang gamayay lamang nga suportang pinansyal sa mga BHW kaniadtong panahona. Usahay mo dumili ang akong bana magbagulbol siya sa bag-o pa ko nag-BHW kay sige ba yung serbisyo niya sa una gamay pa kaayo ang BHW dire abot pa ko sa Kampo Uno maghatag og vitamin A sa pakisama sa pagkakaroon hinoon tulo na lang kapurok ang akong giserbisyohan isip BHW. Makahibulong gayud ang dedikasyon ni Nanay Felisa. Nasa likod sa pangidaron niya, padayon siya sa pagserbisyo isip sa ka-BHW. Alang kaniya, nagsilbing inspirasyon sa pagpadayon niya nga pagpanerbisyo isip sa ka-BHW ang iyahang pamilya, hilabi na ang iyahang mga kaapuhan. Sumala ni Nanay Felisa, gusto niya na makaambit o maalagaan sa iyang kaliwatan ang kabilin sa iyahang pagpanerbisyo publiko. Nakadasig sa ako kay kaning mga kaapuhan gusto nako nga masunod nila ang akong giserbisyo pohon o maabot na nila ang ilang insakto nga edad kay pagserbisyo kay para mampud sa mga katawhan, mga kabataan, labi na sa mga kabataan ang akong kuan gyud bisan ko senior citizen na. Sumala ni Nanay Felisa sa pagligid sa mga panahon
ang mga pagduha-duha kaniadto nakambyuhan og kumpiyansa, pagsalig ug tumang garbo sa pagpanerbisyo sa kababainhan. Kuno, wala na'y mga kalain ang mga bana sa gipiling trabaho o serbisyo publiko sa ilahang mga esposa. Nga usa ka timailhan sa progreso sa gender equality sa atong katilingban. Sila ang kanang mga lalaki, especially sa mga bana, sa pamilya, okay na kaayo sila sa pagkakaron. Pero sa una, murag higpitan pa ka, dugay ka makauli, murag naapay kasuko. Sa pagkakaron, okay na kaayo ang dagan sa amo sa ako ang panerbisyo kumpara sa una. Para sa mga nakaila ni Nanay Felisa, siya usa ka bayani. Bayani nga andam mutabang nga way pagpili-pili og pagpanghukom. Siya sinaligan og hinigugma dili lamang isip usa ka BHW, kundi siya usab na pag-alagad sa simbahan isip usa ka lektor. Og hilabihan sa tanan, ang iyahang pagpanguna sa Women's Association sa ilahang purok. Pagpanerbisyo nga daw sama sa usa ka inahan nga nag-amuma sa iyang mga anak, bisan pa man san managlahing kinaiya og personalidad sa mga katawhan. Kini ang serbisyo nga gihalad ni Felisa Campo ngadto sa komunidad. Ug tungod usab niini, nakapahuman siya sa iyahang mga anak bisan pa man sa kalisod nga nasinati isip usa ka babayeng public servant. Sa kuha, describe ako sa nanay in one word, mahulog siya sa kanang usa ka bayani o usa ka hero. Kay nga naman, sa nanay manggod wala siya pili. Bisan pag sa ingon niya ganina, bisan wala siya pili kay bisan pag naay kalagot siya isa ka tao, dili niya ginaapil siya ang trabaho jud. Kay siya kayang ginahimo is trabaho lang man. So walang personalan ana ang ginayan niya nalili diri sa Purok Maligaya. Dako ang papel sa mga kababainhan sa atoang katilingban. Hilabi na ang mga senior citizen. Kini tungod sila amuma ug mubansay sa mga kabatan-unan sa pag-alaga sa kabilin ngadto sa nasod. Alang ni Nanay Felisa Campo, adunay espesyal nga panlantaw ang mga kababainhan nga lahi sa mga kalalakinhan nga makatabang dili lamang sa pamilya kundi usab sa pagpanerbisyo publiko. Tungod niini angay lamang nga pasidunggan ang kababainhan. Hilabi na ang mga senior citizen nga naningkamot dili lamang alang sa ilang pamilya kundi alang usab sa katilingban. Sila mga babayi, matinuhuron, matinagdanon, ug hilabi sa tanan matigam. Kini si Albert Louis Villar Jr. para sa Ang Mati Karon. Aniya ang atong dengue updates ug orden de hikutibo. Apil na ang mga aktibidades sa atong halangdong Mayor Michelle Nakpilrabat karong semanaha. Ug mao kana ang atong mga pinakaulahing balita gikan sa City of Mati, LGU. Ako si Josh Eric Gilgis. Uban ni kami sunod semana matag Sabado diri lang sa Ang Mati Karon. Atong kanunay hinumduman nga magmakusganon, magmatinabangon ug magmahigugmaon matag adlaw.